Nganong ni si Maria? Ilang ka bisis na niyang gibuhat. Dugay makauli. Unsa na ni orasa o? Ting-uli pa baron og estudyante? Akong bagat-bagaton sa gawas. Isyo, dugaya po na lang magpanglimpyo. Oy, nga gamay ra mo lang limpyon. Mga pabitag mangga. Alang ang dili madugay. Kabalo biya kang Mariano nga tabian kayo. Kato silang duha ni Dudong Pawiks. Naglalis pa to. Kay kabalo biya ka aton nila no nga murag iring og iro. Kadugayan lagi, magayon gina sila ba? Maria, dili na pumutapad og lingkod si Muha. Kay pwede nimo tabian na madabay ko nimo kasabaan. Kinsa man nagstorya si mo nga mutapad ka sa kuha. Dugay pa jud kayo makaliho ko, gutom na ba kay kuha? Tara. Isyo, murag sila na ron ba? Ganun kay pilong ko, naglalis. Sorry makasabaan, labaw na ko, kasabang ko ni Mama Ruth. Oras na Lucio! Yung Pawex, Maria! Hapit na ko! Si Pawex gitawag Si daw. Lucio si Clero. Tara mga hapitan. Tara daw. Nagunsa man ni mga bataa diha? Uy, naaman si Maria? Oh no! Nagunsa ka na sila diha ay. Magpaduol ko bi kay akong panidan. Tara tirada ngano gipahapit man ni ninyo. Saday na di ay. Yung Pawex, Maria! Nami na una-unaan duha ba? Pero si Lucio lang mo istorya, basta ganahan di mo sabay. Mauli ni trabaho ni mo Maria ha? Banto bro dugay ka makauli. Asa na pud ka ni sila moadto? Maniid pa ko bi. Unsa naman po dahil ang plano ninyo di ay? Ikaw unsa day na? Sige na kay para makaulitan nyo dayon. Paminahon ko ni pag-ayo kay ako ni silang saton. Diba, bago tanyo manguli, pamunga sa tanyog mangga. Dito ila ni Jaid. Ila jaid. Dili man na ilahang manggahan. Ila kapitan man na. Basta dito ta manguha. San si Kinsa panetag iya? Tara na! Sila kapitan di ay mo manguha ha. Mag-una ko dito, mutago ko sa punuan sa mangga. Karon, naanak ko diri sa manggahan ni kapitan. Nag-anon jud ako pagkuha karon kay para na ako'y madala sa balay. Tayo. Lucio, layo na katong manggahan la kapitan. Oy, Asa man ito mga? ay mas maayo og ila kasing ta manguhag mangga. Kinga naman. Dugo na kay mangga. Dili na ta kailangan mukat at mangrabay pa pangkaputon ra nato. Karon, wala sila kabalo nga ako ang nag-una diri. Mutago ko sa punuan sa mangga. Kabuto na lang di ay nako sila diri. Tara pagdali mo. Ganun na raman ko diri. Mga 2 ka oras naman ko nagpaabot. Wala pa man sila. Asa ka sila no? Akong lumot ila kapitan daw sila manguhag mangga. Oo. Hala kadagan sa bunga. Tama jud ka Dudong Pawex. Wa ano pa baga to sila no? Kayo ba? Hoy, maipo na kayo. Lulan na. Dito pa tayo sa una pa. Tupay pula. Tara na. Ya, asa na to ni kaunon? Ilabiti. Sige, tara.